Kasi pangitaon ba? Victor ka dyan? Sir Clyde! Sir, shout out sir! Palit ka rin tubig, kalapan ha to. Direct. Lupad mo to? Ha? Lupad mo. Ha? Kinsa si Isok? Isok. Harap iso kay. Ah. Reward ni Isok. Kinsa daw? Yo mga kalagan, it's me again, Cubs TV. So for today's video, na ako karon diri sa Siquijor Provincial Capital. Kauban ako si Baby Kalabit ko. Kung usa na sad ko ka-participant ani nga maong event, Siquijor Loop Motocamp. Unya ang goal nako ani is maka-finish nga safety o ma-enjoy nako ang Isla del Fuego. So nag-anam-anam nagkaabot ang mga riders o mga loopers diri mga kalagan. So naami diri sa Siquijor Provincial Capital kay mao ni starting grade na mo mga kalagan. So bali 500 kapin ang mga loopers nga ni join karon diri sa Siquijor Loop Motocamp mga kalaaga no. So enjoy, ride safe na tong tanan og hinaot nga maka-finish ta nga safety ng mga looper. So let's go.
Mone? Mone una? Ah, mo siguro. Picture ano? Picture ba? Nandito mo ba? Oo. Hindi naman wala. Ito ka? Wala naman ganay katong puto kuan sa. Dito na ta? Ha? Wala na. Wala naman siguro. No, ang uban ni Dritso ron. Or basig kinahanglan basig nakapa-picture na sila gahapon katong naguna. Or unsa ba? Picture lang ta ka Jot. Sir, picture lang ta ka Jot, sir. Basig pangitaon ba? Basin pangitaon ba? Picture lang ta ka Jot. Oh, mura. Oh. Naa. Dire. Dire. Sir, asa dapat photo off dire, sir? Asa? Ang katong pa-photo off. Pa? Photo off sa picture. Kato sir dito nay direct side may tarpaulin dira may pulis. Katong oo. Sa buwan ay. Kato siya. Okay. Basta makita lang to. Thank you. Dito sir may tarpaulin. Thank you, sir. So, mao ni ikaduha namong checkpoint diri mga kalaagan, no. Bugwas San Juan. So, pwede ra kayo maligo diri mga kalaagan. Kung na may extra gamit ya, pwede kayo maligo diri mga kalaagan. Naganon ko pala, kaya pala ikaw. Ikaw, gupalungan ka. Balite Drive, mao ni daghang engkanto. So, mao na ikatulo na mga checkpoint mga kalaagan, no. Balite Bistro. So, ari ta diri magpa-picture. Sir Clyde. Sir, shout out sir. Ano ako nabalitaan? Saan? Ay, wala to sir. Mga kasama ko nung sa Refuse Loop. Mark, Sir Jordan, shout out ano bro. Sir Jimmy. Sir Clyde, so nag-abot yun bit.
So, nindot kayo dire mga kalaagan, no? Bugnaw kayo nga lugar. Balete Bistro. Pinsa pang magpa-kon. Daghang kapilian dari mga kalaagan. Yun. Na sila yung mga necklace nga klaseng necklace. Mga bracelet, na keychain. O naay pang lumay. Ato parang sa tulong ka motor. So, naaraday dari mga kalaagan, no? Katong fish spa. Kaya kung ituslog ni mo imuhan tiil diha mga kalaagan, so paakon ra ning mga isda. Gilo kayo. You know. Na siya sa ilawom sa balite. Ang nanglaba abot pa dit kining tubig abot kalapad ha ato dire. Ay, mabaw pa, mabaw. O kanang ana ba? Kapaabot mi og ito nga makaraan tawo na may mingon og mag-ihaw manok alatan gana aran. Maripay me. Ah, okay, magkakuman. Oo, kung mamenan ang silbi tagiyawa may tila o kulay tinae di. Hangin lang ila. Eh pag ariya sa tagiya nga galat, manaog na eh. Kaya gusto niya sa karantaw, kung nakakita ng ihalan o may punong kanon, adagton mo no. Kaya sila mag-una nung di halala sa bako lang di. Kapabot na eh, kasi mga-istorya na. Kami nabusog. Hindi pinungod. Dahil yung walay kabutang, ang nanglabala, kanang hanang punuan, ang mga kuwan sa una sa magkaraan taon kasako, ang mga kawayan, o diha magkabo. Pagkawala na yung kasakop, kitong nang labang gatalay ingon na, mangiso, galantong din pagkang kanang naigalitir, bidiya kalitan manabog ambak, di malubog. Dungan na naman tulo. Nangiso. Pero sa una, pusog pa ni sir. Karon dili na bilibyo pusog kay ang mga kasityuhanon man hainay kuan man. Kung magulan. Pusog na eh. Ang kasityuhanon hainay kargado na magsulat-surat water pump. Oo. Muna ako ng saldo. Dili na po ariera ako nang mubalik raw ni ako tinidap din mo balik na. Kaya screen at hindi handog pa sila ba? Paano? May isa kay dili po sila mo diretso dito ba nga paano balik ra sa agi. Pero mapusog ng baha, maubig kuhan na hindi kusi paano sila? Pagka kuhan, kanang ingon aron ng nalinaw, nalay isugo nila kung kauban nga si Pao ini balik rin. Siguro lang yung mga dagko. Mo din yung katong silig-silig guys. Oh, Ang lupad mo to? Ha? Ang lupad mo. Ha? What dire dito to silig? Ay. Silig-silig gila dito. Kaupat. So naanam ni sa ikaupat nga checkpoint mga kalaagan no. So mo din ay gitawag ulaw katong daghan kayong kalaagan diri mga kalaagan sa labing
So naa daw diri makita katong mura kag witch, mura kag lupad. So mao na sila mga kalaagan. So tingganahan kang lupad gamit lang ang silig mga kalaagan. So adto ka dito ay maglugso-lugso. Oh, di ba? Jump shot. Kini nga simbahan lahi sa nga barangay. So ang nagdag boundary ani kining kalsada nila mga kalaga no. Okay. Dati. So, na-order niya sa Municipal of Lassie. Naabot kami diri sa Isok Old House mga kalaaga no. So mo ni karang balay ni Isok. So guba na kayo. Kinsa si Isok? Kinsa siguro si Isok? Per. Kinsa si Isok? Isok. Harap iso kay. Ah. So wala na kaila kung kinsa si Isok pero kung unsay na contribute ni Sir Isok dinhi sa Siquijor kining balaya. So karahan na kayo. Welcome to Kang Isok. May talingking.
So yun na nami sa Larina si Kihor mga kalagan. So nihapit man dire kay gipanggutom nami. Nangita na may kaon. Siya, tenderloin, pork stick. 60, 65. Ilatan nga baka. May kintan. Kana ko de. Sige na lang bata. Ay, wala ko mapin. Ito tawagan na Boulevard ni Isok. Boulevard ni Isok lagi. Ito paunahan. Kini. Picturean pa ko nila. Ha? Pwede po dito babaw. Sige, ato lang siya. Nagbalik lang pwede. Balik. Kanhiron. Sir Clyde. Japon nga dito. Sir Clyde, Sir Clyde. Si Kuan, Sir Clyde. Sama? Sunod-sunod na ka? Bitaw. Wala ta kabalo ba kung asa og di dapit ang kuan, puto-ops. Sunod-sunod lang gud ta. Sila fish pond dari eh. Dagko sa kuy. Yun o. So mutuyok sa midare mga kalaagan ha. Kanhiron. Ano daw? 50 pesos. 50 pesos. Makaraan din yung bar eh. So nada yung entrance, 50 pesos. So igo rami magpicture mga kalaagan no. Di lang may masod kay wala na may panggas. Sayang kayo ang 50 pesos. Amo nang gilukat daan og ticket kay lisod na og mabiyaan mi. Di mi kalabang. Yun. Igo na lang ni magtiktuyok diri mga kalaagan no.
Na namin sa Ikasiyam og last na mo nga checkpoint no. Kambugahay Falls. So ready namin sa among outfit. So nakailis na may mga kalaga no. Mao na niya mong outfit. Si Marky ra may di maligo. Alright. Shot sa kuno kausa one bats kay mga ligo may karon. Yun. Chill rasad kayo si Sumonay daan padong sa Kambugahay mga kalaaga no. So 135 steps usa pa ka maabot dito sa ubos. So nindot kayo na exercise mga kalaaga no. Sakto kayo ni palig-ons mga tuhod mga kalaaga no. So hinay lang ta sa ato ang pagnaog daring lapita kay medyo dangog ang daan. So dili ra kabalakan mga kalaagan kay naara siya gunitanan. So mag-amping og maghinahinay lang ta daring lapita. Gikan sa babang makita na ang ubos mga kalaagan no. So ingon ani kanindot diri sa Kambugahay. Yun no. So kay Sunday man karon so nag-expect gyud ta nga daghan kay mga bisita nga mga ari diri og mga ligo mga kalaagan. So ang entrance diri mga kalaagan is 20 pesos. So unlimited na hantod alas 5 mga kalaagan no. So yan mga kalaagan test na ang play no. So tryan na kami. Balik. Sing, pwede sing, balik ko kami.